Argumento bibliko usa ka gagmayng librito aron pagtubag sa kasagarang mga atake sa pagtulunan gitudlo sa Santa Iglesia Katolika gigamit sa mga magsusupak. Ang Biblia busa ang atong tubag pinasikado sa Biblia. Ang Biblia sa kinayukan sa iyang doktrina walay pagsumpaki. Ang panagsumpaki ana sa pagsabot gumikan sa walay kahiusahan, pagpailawom sa usa ka magtutudlo nga gibilin sa Ginoo ang mga pangulo sa iglesia, kundili gitudlo sa Espiritu Santo nga kita maghuhubad sa kamaturan nga espirituhanon. Ang tawo nga kalibutanon dili magadawat sa itudlo ug siya dili arang makasabot nini siya pagatukaron ni bisan kinsa. Mabasa sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 ngadto sa 15. Tungod sa kamapitason sa tao sa dili na lang pagdawat sa labaw magtutudlo, ang ilis ni San Pedro, ang Santo Papa, mao kanay hinungdan dili lang sa panagbahin-bahin kundi ang panagsumpakay pagsinupakay pagayod. Ang Biblia gihubad na lang sa kaugalingon kun pribadong paagi ug sa tasdagsa kapag sabot sa dili lilamdagan sa Espiritu Santo. May resulta usab sa nagadayang unang kasinupakyan nga doktrina. Supak kina sa gitudlo ni San Pedro, sinabot kini ang tanang panagna sa kasulatan dili sa kinaugalingon pagsabot. Mabasa sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 19. Hinuon nagsugo si San Pablo nga tahuron gayud ang mga pangulo sa Santa Iglesia. Sugta ang inyong mga pangulo ug magpasakop kamo kanila kay sila ang magtukaw sa inyong mga kalag. Mabasa sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 17. Ang Espiritu Santo nagasulti sa atong panahon pinagi sa mga pangulo sa Iglesia sa Ginoo sa Efeso kapitulo 3 bersikulo 10. O gisugo kita sa pagpatalinghog sa Espiritu Santo nga nagsulti diha sa iglesia labot sa tuluhan ug sa pamatasan. Ang dunay dudungog magpatalinghog sa sige sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Mabasa sa Pinariyag kapitulo 2 bersikulo 29 ug kapitulo 3 bersikulo 13 ug 22. Ang Biblia ba lamang ang tuhan? Sinulat ni Sob Fernandez. Ang Iglesia Katolika nagtudlo nga tuuhan o dawato nato ang buhing magtutudlo sa Iglesia, ang apostolikanong tradisyon ug usab ang balang kasulatan kon Biblia, apan ang atong mga igsoon nga dili Katoliko nagsupak ni ini ug ani ang ilang mga katarungan. Pagsupak igon ang Biblia ug dili kita pagadawaton kapin sa nasulat. Mabasa sa 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 6. Ang tibok kasulatan magkapahimo nato nga maalamon sa atong kalawasan. Kaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 14 ngadto sa 17. Wala na kinahanglan nga aduna pay mutudlo nato sa Biblia kay kini mabasa ug masulat. Masabot kay wala kami isulat gawas sa mabasa ug masabot. Mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 13. Nagtudlo ang mga apostoles nga walay pagsambog sa pulong sa Dios. Mabasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 2. Kadang tradisyon sa Katoliko sobra sa Biblia dili ang naidawaton kay si Jesus nagingon tungod sa inyong tradisyon. Nayatakan ninyo ang sugo sa Dios ug gipalabi ninyo ang mga sugo lamang sa mga tao. Mateo 15 bersikulo 6 ngadto sa 8. Ayaw kamo paglimbong sa filosofiya sa tao ug sa ilang tradisyon. Mabasa sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 8. Ang nagdugang sa pulong sa Dios, pagadungagan sa Dios ug ang hampakan niya dito sa laing kinabuhi. Mabasa sa Pinariyag 22 bersikulo 18 ngadto sa 19. Ang Katoliko nagdugang nini. Ani ang tubag. Ang Ginong sugo nga ipabasa ug ipasusi ang iyang basahon ug walay nakulang niniuban sa iyang kauban. Mabasa sa Isaiah
Kapitulo 34, versikulo 16. At doon na di kauban ang Biblia, ang mga nahasulat nga wala mahisabti sa bundok, gibatuan og mga tawo nga mag-asoy kaninyo sa pulong sa mao nga mga butang pinagi sa pulong sa baba. Buhat Kapitulo 15 versikulo 20 ug 27. Kay dunay ubang mga sinulat nga malisod usab nga sabton. Mabasa sa kaduhang Pedro Kapitulo 3 versikulo 16. Si San Pablo nagingon, dawata ang among mga sinulat ug usab ang among mga binaba o mga tradisyon nga pagtulunan. Ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15. Ang iglesia nga tinukod ni Kristo hinatagan og gahom. May gahom nga gihatag si Jesus ngadto sa iglesia nga wala ikahatag diha sa Biblia. Ang imong pagkapagkupuson sa yuta ginapo sa langit, ug hubaran mo sa yuta hinubaran mo sa dito sa langit. Mateo Kapitulo 16 versikulo 19. Gahom sa pagtudlo, panglakaw kamo sa tanang mga nasod ug tudloy sila sang tanang gisugo ko kaninyo. Mateo Kapitulo 28 versikulo 19. Kami dili ministro sa pulong lamang kundi usab sa gahom. 1 Korinto Kapitulo 4 versikulo 20. Sa dakong kagahuman ang mga apostol sa nagpamatuod. Buhat Kapitulo 4 versikulo 7 ug 33. Si Diotrephes nga nagpakadako sa ilang taliwala ug wala mo dawat sa among kagahuman. Ikatulong Juan Kapitulo 1 versikulo 9 ug Nehemias Kapitulo 8 versikulo 8. Pagsabot, gahom sa pagiya sa pagsabot sa kasulatan, kay gitudlo sa Espiritu Santo nga maghubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon, kay kini dili pagatukaron ni bisan kinsa. 1 Korinto Kapitulo 2 versikulo 13 ngadto sa 16. Usa ka eunuko nagbasa sa kasulatan wala makasabot, ug ang Espiritu Santo wala magtudlo kaniya. Hinon misugo kang Felipe nga mo'y mutudlo kaniya. Dihang nakasabot og mituo siya, gibunyagan ni Felipe og naluwas. Buhat Kapitulo 8 versikulo 24 ngadto sa 38. Siya pulo nga batid sa kasulatan tudloan gayon sa Sibo pagayud sa kinuha ni Kristo. Pinagi ni Aquila ug Priscilla. Buhat Kapitulo 18 versikulo 26. Kinahanglan dunay mutudlo kaniyo. Mabasa sa Hebreo Kapitulo 5 versikulo 12. Gahom sa pagpasaylo sa salaog pagbunyag, bisan unsa nga inyong gipasaylo dinhi napasaylo na, ug bisan unsa nga wala niyo pasaylo wala usab mapasaylo. Sa Juan Kapitulo 20 versikulo 22 ngadto sa 23. Bunyagi sila sa ngalan sa man ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mateo Kapitulo 28 versikulo 10. Gahom sa dumala sa kudunay kasamo ug taliwala kaninyo moadto kamo sa mga pangulo sa iglesia. Mateo Kapitulo 18 versikulo 17. Ngatnguni ninyo ang panon nga gitugyan sa Espiritu Santo kinsa kamo ang magtatanaw. Buhat Kapitulo 20 versikulo 28. Gahom sa pagkunsad sa Espiritu Santo ug ilang ipandungan sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 8 versikulo 15 ug 17. Wali nga binaba sa wala pay Biblia. Sa mga tulo kagatos katuig human musaka sa si Kristo sa langit, wala pa mahipos ang tibok nga Biblia. Ang iglesia sa Ginoo nagtudlo ug nakapadangat sa mga tawo. Sa kaluwasan pinag sa pagtudlo pagwali, wala pa gipabasa nga Biblia. Ang gidili nga sa pagsambok sa pulong sa Dios mao ang bakak. Efeso Kapitulo 4 versikulo 25. Apan ang matudog putling ug tradisyon sa katawan sa Dios tuuhan usab. Ikaduhang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15 ug Filipos Kapitulo 4 versikulo 8. Ang Santisima Trinidad, pagsupak. Usara ang Dios husto ang imong pagtuo. Mabasa sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 19. Ako si Jehova, wala na ilaing Dios sama kanako. Mabasa sa Isaias Kapitulo 45 versikulo 5. Ni Adonai una uulahi pa kanako. Sa Isaias Kapitulo 46 versikulo 9. Makaila sa kanimo amahan ang bugtong Dios. Mabasa sa Juan Kapitulo 15 17 versikulo 3.
Aduna kitay usa ka Dios, ang Amahan. 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 6. Ang Dios dili tao ni anak sa tao. Números kapitulo 23 bersikulo 19. Si Kristo tao busa dili siya Dios. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5. Ang tao dili Dios. Mabasa usab sa Ezekiel kapitulo 28 bersikulo 2. Si Jesus misangpit og laing Dios ko. Mabasa sa Mateo kapitulo 27 bersikulo 46. Si Jesus mingon, muadto ako sa akong Dios. Mabasa sa Juan kapitulo 20 bersikulo 17. Ang Espiritu Santo sinugo lang samahan. Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Ang sinugo dili labaw kaysa nagsugo kaniya. Juan kapitulo 13 bersikulo 16. Si Jesus mingon, ang Amahan labaw kay kanako. Juan kapitulo 14 bersikulo 26. Busa ang Iglesia Katolika nakahimog dakong sayop nga nagtudlo nining Santissima Trinidad. Gihimo lang sa Katoliko. Sa Konsilyo sa Nicea 325 AD, ang doktrina nga si Jesus Dios. Sa Konsilyo sa Constantinopla 381 AD, ang doktrina nga ang Espiritu Santo Dios. Dili gayud mabasa nga dunay tulo ka persona sa Dios. Walay mabasa sa Biblia sa pulong Santissima Trinidad. Trinity salinativa three, unitas, unity, one. Aduna titubag niya ng Santissima Trinidad. Taliwala sa mga Diyos, walay sama ni Yahweh. Salmo 86 bersikulo 8. Dunay persona nga usa pa ka Dios ni Yahweh. Ako si Yahweh maguna kaninyo, ug ang Dios sa Israel magasunod kaninyo. Mabasa sa Isaiah kapitulo 52 bersikulo 12. Ang Dios sa Israel nga nagtago sa iyang kagulingon. Sa Isaiah kapitulo 45 bersikulo 15. Ang tinago sa reliyon ng Dios nga gipahayag sa unod. 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Sa sinugdanan ang pulong kauban sa Dios. Ang pulong Dios ug ang pulong nagkatawo nga mao ang anak. Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ug 14. Ang bato nga espirituhan nga nagsunod sa Israel mao si Kristo. Sa 1 Corinto kapitulo 10 bersikulo 4. Ako ug ang Amahan usara. Ang pagingon ni Jesus, makaila sila kanimo ang bugtong Dios. Sama sa pagingon makaila sila sa usa ka bugtong tubig nga naa sa baso 1 ug 2. Ang bugtong nini ang pagkatubig nga ana sa duha ka baso. Ang bugtong pagkaanak pagka-Dios ana ni Yahweh ug sa anak si Kristo. Mabasa sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30. Ang Amahan nagingon nga masugo usab siya. Dili sabton nga labaw na ang tao nga musugo kaniya. Sugo sa English pa, command, mandatory or supplicatory. Mabasa na sa Isaiah 45 bersikulo 11. Ang Espiritu Santo Dios na makakamo sa Espiritu Santo, dili tao inyong ibakakan kundili Dios. Mabasa sa Buhat kapitulo 5 bersikulo 4 ngadto sa 5. Ang nagkatugkad sa Dios ug ang Espiritu Santo nakatugkad sa Dios. Sa 1 Corinto kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 11. Ang tanan nga mahimo samahan mahimo usab ni Kristo. Ang Amahan labaw kaniya bahin sa pagkatao ni Kristo. Juan kapitulo 5 bersikulo 19 ug 26. Tulo ang naghatag panghihimatuod. Ang Espiritu, Juan kapitulo 4 bersikulo 24 ang Amahan. Ang tubig, Juan kapitulo 7 bersikulo
38 ngadto sa 39 mao ang Espiritu Santo. Ug ang dugo pinadayag kapitulo 19 bersikulo 14 mao si Kristo ug kining tulo usara. Ang konsilyo sa Nicea 325 AD ug sa Constantinople 381 AD mao lamay pagpadayag sa daan nang gituohan sa mga unang Kristiyanon nga usa ka Dios adunay tulo ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Dili mabasa letra por letra ang pulong Santisima Trinidad apan ang kahulugan o kamatuoran nini anagayod sa Biblia. Ang krus ug ang pagpanguro sa Katoliko. Ang pagsupak sayop kining pagtahod sa krus ug ang pagpanguros kay si Kristo gilansang sa krus ug tinunglo ang gipatay sa maong kahoy. Tinunglo ang tawo nga gipatay sa kahoy. Mabasa sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13. Ang tanan gipamarkahan diha sa tuong kamot o sa agtang kining panguros timaan sa mapintas nga mananap. Mabasa sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16. Ang tubag alang sa mga nagalaglag ang kaasuyan sa krus binuang apan kanatong ginaluwas kini gahom sa Dios. Mabasa sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 18. Dili sa kaigmat sa pulong aron ang krus ni Kristo dili mawadan og gahom. Mabasa sa 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 17. Ang duha gipasiguli niya diha sa usa ka lawas pinagi sa krus. Efeso kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 16. Sila nagawi ingon nga kaaway sa krus ni Kristo. Krus nagpasabot sa pagtulunan ni Kristo. Mabasa sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 18. Apan halayo kanako ang pagpagarbo gawas sa krus ni Kristo kay ginadala ko sa akong lawas ang timan sa marka ni Jesus. Gitiman ang krus sa lawas. Mabasa sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 14 ngadto sa 17 ug Galacia kapitulo 5 bersikulo 11 ngadto sa 12. Ang iyang ngalan ni Kristo ang ngalan sa Amahan nasulat sa ilang agtang. Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 1. Gitimrehan kamo, ang gitimre mao ang sad ang Espiritu Santo. Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Ipatik sagtang ang marka nga taw krus. Ezekiel kapitulo 9 bersikulo 4. Mabasa na sa Jerusalem Bible. Sa kasaysayan si Emperador Constantino nga nagpadulong sa panggubuatan batok ni Mehencio, nakakita dito sa langit sa usa ka krus nga nagdanag og libot ni napatik ang mga pulong inhok signo sino Vinces nining timan ikaw makadaog. Midaog si Constantino ug siya nasayod nga ang krus mao ang timaan sa mga Kristiyano. Busa iyang gipahunong ang pagpanglutos sa mga Kristiyanon. Ato nang mabasa sa World History by O'Brien, pahina 144. Ang nasulat sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16 ang gipamarka dinhi mao ang ngalan sa mananap nga mapintas. Sa Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 17 busa dili kini panguros. Ang adlawng igpapahulay. Pagsupak. Ang Sabado mao gyud ang igpapahulay dili Domingo. Sa unom ka adlaw magbuhat ka apan sa ikapito ka adlaw mao ang adlawng igpapahulay sa ato pa ang Sabado. Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11. Gibalaan, gipanalanginan o gipahulayan sa Dios ang ikapito ka adlaw dili ang nahaunang adlaw. Henesis kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto sa 3.
bisan pa dito sa bagong langit ug sa bagong yuta magpadayon sa pagbalaan sa adlong igpapahulay. Sa Isaias kapitulo 16 sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 23. Si Jesus wala moanhi sa pagbungkag sa kasuguan kundili aron sa pagtuman. Mabasa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 18. Ingon sa nabatasan ni Jesus siya misulod sa sinagoga sa adlong igpapahulay si Jesus sa Badista diay. Lucas kapitulo 4 bersikulo 16. Si Jesus mao ang atong panag-ingnan, sundo nato siya. Mabasa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 21. Si Birhen Maria mismo sa Badista usab mipahulay siya sa Sabado sumala sa sugo. Mabasa sa Lucas kapitulo 23 bersikulo 55 ngadto sa 56. Bisan hangtod sa pagbalik sa Ginoo duna gihapon magabantay sa igpapahulay nga Sabado kay wala kini matapos. Ang igpapahulay sa tao mao'y natapos. Nasa Oseas kapitulo 2 bersikulo 11 ug sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 20. Tao sa kadautan magusab sa kasuguan. Ang katumanan nini mao ang Santo Papa. Mabasa sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Ang tubag. Domingo mao'y giilis sa gipahunong nga Sabado. Walay nakatuman sa pagbantay sa ipagpahulay bisan ang mga ginikanan sa mga Hudiyo. Mabasa sa Nehemias kapitulo 13 bersikulo 18. Bisan pang ang ilang anak ug mga kaliwatan wala usab nakatuman sa pagli sa adlong Sabado. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 21. Mabugat nga tumanon bisan kinsa nga magabuhat o bisan unsa pagapatyon. Mabasa sa Exodus kapitulo 31 bersikulo 15. Walay bisan kinsang maghaling og kalayo. Mabasa sa Exodus kapitulo 35 bersikulo 3. Ang pagkaon mao lamang ang mahimo sa pagbuhat. Exodus kapitulo 12 bersikulo 16. Ang lungagon sa Sabado lutoon daan sa Biyernes. Exodus kapitulo 16 bersikulo 23. Walay palasanon nga pagapasanon sa Sabado. Jeremias kapitulo 17 bersikulo 21. Sirhan ang tanang putahan gawas sa putahan sa templo. Nehemias kapitulo 13 bersikulo 19. Ablihan ang gangha sa templo. Ezekiel 46 bersikulo 1 ngad og 3. Kay walay nakatuman nini ang Dios mingon pahunungon niya ang mga Sabado ninyo. Mabasa sa Oseas kapitulo 2 bersikulo 11. Ang mga Sabado sa tao iya usab sa Dios. Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12. Dili na paghisgutan ng Sabado dito sa Sion sa katawhan sa Dios. Mabasa sa Lamuel Lamentation kapitulo 2 bersikulo 6. Mga apostoles wa magtuman sa igpapuhulay kun Sabado sanglit mibuhat sila sa gidili sa Sabado. Mabasa sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 5. Gipapasa ni Jesus sa duyan ang iyang hiayo ug supa kini sa Sabado. Mabasa sa Juan kapitulo 5 bersikulo 9. Si Jesus dili sa Badista kay gibungkag niya ang pagpahulay sa Sabado ug buot siyang patyon sa unang mga nagbantay sa Sabado. Busa dili di ay siya sa Badista. Mabasa sa Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto sa 19. Ang Sabado landong sa mabot gitapos na ni Jesus sa krus ug ang tulumanon nga kasumpaki nato. Mabasa sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 14 ngadto sa 16.
Kay si Josue wala maghatag og kapahulayan, busa nagiskot naglaing adlaw nga igpapahulay, kay nagpabilin man nga adunay igpapahulay ang katawan sa Dios. Mabasa sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto sa 9. Dili pure ba nga si Jesus sa Bautista kumo misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. Miadto siya aron pagpanudlo, apan kada adlaw siya mosulod sa templo aron pagpanudlo. Dili sabton nga ang tanang adlaw gipahuli niya. Mabasa sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 55. Ang adlaw Domingo may giskot ang sanglit na banhaw si Jesus sa adlaw Domingo. Mabasa sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 14. Mga tinunan ni Jesus na mahulay na sa Domingo mibalaan. Juan kapitulo 20 bersikulo 19 ug 26. Mao na batasan sa una mga Kristiyanon sa pagtigom mo pagsimba sa Ginoo sa adlaw Domingo. 1 Korinto kapitulo 16 bersikulo 2. Ang kapahulayan sa Dios sa bagong langit. Sa Salmo kapitulo 95 bersikulo 11, mao ang kapahulayan gikan sa salaog sa mga katalagman. Salmo kapitulo 94 bersikulo 13. Antioco Epiphanes sa tuig 168 BC, mao ikatumanan sa Daniel kapitulo 7 bersikulo 25. Siya miusab sa mga kasugan ug mga panahon sa mga Hudyo sa pagkadaog niya batok sa mga Hudyo.